Uy, galasgaw ni si Paryo. Murag mo balik na magpakapastor ba? 2024 na. Panahon na para magbago. Og panahon na para mabalik og alagad. Isip ko sa kapastor. Maayo na pre, kani balik ka pag-alagad pre. Og karon, magwali nako. Asa na po ka? Naana pong demonyo. Sayuha ba si demonyo? Ako na nga demonyo! Nga ikaw may babaero! Babadungan na siya makan si mag-chicks-chicks na pud na. Napay bakla katutsar kayo? Kanama, aura hipak. Nana pong alipuri si demonyo. Ako'y bahala ni Simon! Under man connect! Naunsa na po kahan? Unsay na unsa! Asa na sa kabato! Sayo pa sa buntag, piti-piti naman ang baba ni Muhan. Unya pa, mag-chicks-chicks pa ka. Maldita ka si mama. Saba na Simon. Wa ka respeto sa mga amahan ha. Buira gukuhan be. Ako pa nimo pa rin no? Iyampo na imong pamilya, mga salot kayo. Ano day? Naunsa na po ka? Kabalo ka na yung lakaw-lakaw? Chicks-chicks na po na! Nakita ka nihan? Mubalik na ko kalagad isip ko sa kapastor. Pastor, git ka ha. Unya na ka crocs. Saba na ko na Simon. Nangayon ka ha? Bantay ka lang lando ha. Ug masakpan ganiti ka mga chicks-chicks ka. Buak gini ka lang sa imo ha. O kana ma. Grabe naman ang batasan ni Muhan. Bahala ka na, mulakaw na ko. Bantay ka pa. Bantay lang gina siya sa kuha. May buntag pre. Kumusta? Wala ayaw kong buntag ron pre. Sayo pa sa buntag. Putak-putak ng baba to isa. Normal naman ang pamilya ingon anak pre. Natural ra na. Usay natural pre. Mura naman kitong turiring to kong asawa pre. Halama, nag-uban na po ang duha. Nag-uban na po yung duha ka babaero? Pre! Unsa na mabuka? Nag-uban na po yung duha? Unsa na naaog-uban mo pare? Ay Mads, unsay problema Mads? Naaba ko issue sa inyong pamilya? Naman yun! Kayo mag-uban mo duha, sure dyan ka mga babae na po mo! Ka-strong ni mother. Mads, ayaw ko pasangin nga babaero ko kay busy ko sa trabaho. Sabad ya! Unggoy lang ang naong, babaero gyapon ka! Baba ni mo ha? Grabe po ka manaway damoy. Kamu, undang na mo sa inyong mga sala. Kulang kayo mo sa pagtuo, busa salig kamu. Pre, muna na ko pre. Grabe baba ni isa eh. Uy, igsuon. Naglalis na pud mo. Ma, nag-reader na po oh. Ma-reader na po! Kaya magbasakay na po kang babae! Grabe. Nan mo mabaktas ko pa dog simbahan. Igsuon. Pastor man ta ka pero kakatambag sa imong asawa. Grabe po nimong batasan Mads oy. Sobra naman siguro kayo. Mother, nag-apil-apil ang isa. Apil-apil ka ha? Nga yung mga apil-apil mang yung ka! Ay wala mo ko nagapil-apil Mads. Naluoy ako sa kong pare ba? Ay dili! Nag-apil-apil yung ka! Grabe makamari oy. Grabe naman ni makomotor. Han, grabe naman ang batasan ni mo eh. Sunod gani ha! Di ka mag-apil-apil! Hinumdrahan ba? Ayo. Ay, may buntag ya, pastor. Awa na akong utol. May buntag. Ay, may buntag tol. Ay, pasensya kay pastor ha. Sa'yo pas buntag. Isapot, nagyod ko. Aw, Pete. Tagaig kalina imo kasing-kasing. Para tagaan tagrasya sa taas. Pastor, plastic kayo no? Tanaw ko mo ito gitumba. Pastor. Pastor man ang tani akong asawa. Pero wa may bot! Respeto ba? Pastor pa naman ka istorya o mga batasan. Pastor, ingna na kong taas. Kuhaon na ni. Tama dyan kay pre. Pagkuha na ni pre. Hala may, pakuha na po daw ka. Pastor, apila na po ng tiyanak o. Tusar kayo. Uy, gabi siya. Gusto ka mawala ko sa kalibutan? Mawala ko sa kalibutan! Grabe naman ka ng batasan ni mo eh. Ay, pagdamay motor Pete. Luoy kay kong isuon o. Ay, kung pukihawan. Nadyo ko kasama sa batasan ni mo. Hala, malayas. Kana pre, layasi pre. Nagsalig man ni kay palangga ni mo. Pre, muna na ko pre. Hoy! Balik dire! Pete, pwede ba ta mag-istorya? Sige ra, pastor. Kana pastor, tambagi na. Para mausab na. Grabe, matagana to, bayana to. Para ko kasabot. Galasgan, nabili na kong bitaka. Ilayas naman nga, nibalik pa ni. Bibi, ako ara ka ha? Oo, uy. Dugay naman ko nakagusto sa imuha. O mga klaro tuloy! Naunsa naman tao ka, tol? Ako asawa man ha? Tol, nagwalir ako.